Lagutan ni matawan. Uy, maulawan mapunta. Naon sa ka, boy? Ay, naglagot dito sa palengke. Oh, nga naman, boy. Unsa may unong dan? Alangan, naito ko doon sa palengke. Daghan kayo mo tawag. Ali, diri ko po, ali, diri ko po. Payato na pala ko sa unahan. Ali, gwapo, ali, gwapo. Naglagot ko sa ilaha. Manong masuko man po daw ka, boy. Alangan, ulaw, kayo kay daghan kayo tao makadungog. Di malaang nga ikasuko, boy. Ang importante, dili na tinuod. Uy, sayon! Huwag ka nagingon nga naman di ba yamutan? Kung wala nagingon si Sanyang, wala ko kabalo ba? Nalagi ma, pero 20 raman to. Dapat kung ka nagingon dayon ka, dari 500 do. Ha? Dakuara ni may 20 raman. Susoy, may problema na sayon. Keep the change. Pero akong balo lagi matag 5 ra. Susoy, ay nasigsaba diha. Para na si mga kaugmaon. Darang tibay o, kusog kayo magmayde. Hindi kusugan. Uy, boy! Oh, unsa man? Tibay kay kaboy. Bisag wala kay trabaho, kusog kay ka magmayde. Nga naman nagmamaydi ko. Alangan, ambay ka. Wala kay trabaho. Pero imong mayde, ang sounds, ara-ara sipag lang. Waka kuya pa. Ay, magbuot. Unsa naman po di dire kagubot ba? Ah, di ba gusto kaglinaw nga pamilya? Walay samok. Oh, muna akong gusto. Imo man laging gipangasawa si mama. Uy, wala mo taloy. Uy, siyon. Murag nalimtan na to ni may utang ba? Bayad pud. Ay boy ka na. Atagis ako dugang panahon di. Nga naman. Para malimtan na yun ako na akong utang. Wajib klaro sayon. Siyon, unsa may ginahuna nimo? Akong papa boy. Asa man ning papa? Nasa akong huna-huna. Unsa na sayon? Ipalabay naman ning papa. Ayoy, saya kay na ako na ni. Halaka dili baya daw na ipakaon ni angkol. Lamia oy. Uy pre, dagon sa makadiha. Ay, nang hilo ko ilaga. Papa, gikaon man ni Buito ko ang gipalabay nimo. Ha? Ngano din ni pre? Nanay hilo sa ilaga, pre. Impos. Advance boy. Uy, usa man na sa'yo? Nasa man nimo dalaon? Ako ningi regalo sa akong maestro pa kay nabagsak ko. Mao na ang simpleng tirada karon pa aron nakapasar.